guys, yung managili ni. Kumot na sigla naon sa ka. Ano ang pasani mo di sa ka nag-swimming? Na meron bag sa dino. Kapit Joy man ito ba? Kapit Joy. O man sa musot na sukad. Kaya sa trakas Karon ra rin ni suot. Tapi sa bata to ah. Ya pisa ka bata. Pisa ano po? Mga promise gamay pa. Guwapa po daw. Jisa. Wala na, nas promise sa una. Jisa to. Ana kan Jisa. Hey! Nakasawa ni Daniel pangag-condition. Ana kan Jisa pili. Asang Daniel? Four na ka. Isang kinsa lang. Agi ka. Sudlan. Idol na ba ng promise? Daniel nga. Isang Daniel ah. Okay, sorry. Ayaw ko sa iyo. Diyan sa nag-graduate mo. Na kay Crash. Na kay Crash. Crash pa ka nang imong banggi ang dyan. Ginagmay. Wa pa. Si mama na ah. Agbata ang Jisa. Batang Jisa. Jisa. Hoy Jisa. Adro. Sa ingani Ato mo. kami. Adjilami. Para na tagal prami. Basta mga bright no. Guwapa pa. Alain. Alain. Wala ba alain na? Oh, ari na ho. Approve. Do Gia. Duterte. Grabe mo bright mo bata lagi mga ingana ba? Perfect. Dapat Joy, si Pet Joy. Punta na bay class. Nga nagisapot man ah. Ma! Bawa ni Ja. Ma'am! Pajo. Iya, papuso kain mo. Kasabay kayo sa Adjilami. Nice man yan ah. Alam ko yung ano, pag-upa. Namit to para. Basta mubaga. Bili mo mga gabi-gabi. Aka na? Basta mubaga na sila. Oo, tabi. Ayun na tabi. Iya. Bago ah. Di, noon ka na ibabaw ba? Ay, sabot niya. Ako, kape. Ingat mo kayo. Tabi, ngayon lumili. Nalin. Vlog mo na. Nakanato ko na kasi mga panto ah. Ilang cellphone, di nakapag. Hoy, picture ka na mo, itong cellphone. Pizza to. Itong cellphone. Namin cellphone na na. Na? Nakapag yung cellphone ka, papicture na ka mo. Tingnan na nina. Buong singa na na. Walang kulo lang. Diyan, tayo kulor. Ini kaguwang gani dai mag-green na pud da. Ayan, dahil. Amo rin po na yung nag-green to. Ha? Hindi ka na puwa. Mura na ito na yung orange food. Dog na napay mod. Mas marami na ang buwak. Si Dwight, pakuha na. Makawat man ang buwa ka lagi ako pangabi na. Nakawat na ako siya. Di sulingsing dai. Tawad ko. Ay sulingsing. Kuha na, muna kung tingin mo kuno na. Nan, dito, pa-picture ha. Lakaw ko na. Picture ko na saan dito. Basta may picture. Hello? Dari natas buwa kay lami tanawon. Dala sa buwak. Hello? Picture ta. Iganaw mo ni sa black floor. Idol mo kasi yung vlog. Yeah. Gani na sa tulingan dani na. Bao, okay la. Hello? Si Flora may picture nila. Hello? Buwang. Si Flora naman yung nag-picture. Masari yung Flora. Balik naman yun. Nagpapabog naman. Sa tulos tingting. Dapat ito ka. Uy, alam sila ko na yabi na cellphone lang. Namali na Picture rin sa along. Desra Media, ilang mga idol sa patrocinyo. Yara. Yes. May lula. Ana nagi picture gani na. Majong pagkakuha, majong pagkagapos ni mong lula. Majong pagkataog nga na. Ang sa'yo mo dahil tumbuha ka. Ko manilo Tay dikit kay Damila. Dali bakit ni haningan na. Si Mama, ikaw ba ang tiri? Maniwang lagi nang mo na ijan niwangon jud. Oh, buto hindi yung pura may tiri. Agi sa tiri, wag ilabang sa juta. Kuanong karot. Tanawa naman itong katiri. Wahay dani na. Tanawa lang isang pun ma. Di mga Kani, dito. pag una ni.
Uhay panas kang tiring ida, tabasan mo ko na nga naguntingon. Nga na tong katiri. Jay balhin. Magbuhat mas tiri sa manggilo mo sa Inig nga na, inig puto dari Bahan balhin na pod. Ibalhin re. Pati pabalhin po ay nga rin. Di din na mo sa lingsing putod-puturon ra. Di, bunting. Agi mo dahil sa mga buwak ni mo. Way, hindi nga ni. Wala naman to imo litos na Apa ba. to ah? Litus mo. Ito. Napod na. Hani may ngadan ko. Bo. Nani hanggatag ni mo. Dong nanay nga nang sa. Natugikan. Umadyo ito kinigam pa na sa stick ba? Muni gamba, nakapas pa may gamba. Yata gini wait. Doy. Kani unta na yung mga juta mo. Pagkaso diha. Kani lahi po rin ang. Nanay mo yung ana. Wala ini. Das kurami nananaw buwa kay mga wat nusbak ni Rubina. Ayaw ba? Makajuan-juan po si Baragham. Hindi pa. Kawato. Kani lahi po ni.